Organisasyon sa mga yanong Mandawihanon na umol ang pagsupak sa planong pag-loan sa city government ug dakong pundo aron gamiton sa pagtukod sa bag-ong City Hall building. Ano ang live report ni Nico Sereno. Nick. Lan gipahibaw nining grupo nga naumol ilang mga plano nga himuon aron pagsupak niining pag-secure og pondo pinaagi sa ka-loan alang sa katukuran sa bag-ong City Hall building. Uyon ra sila sa katukuran sa bag-ong City Hall building sa Mandawi. Apan ang hugot nilang gisupak ang pag-loan og dakong kwarta para niini. Kini ang baruganan sa Save Mandawi Coalition nga mipadayag ang pagpangutang og 3 bilyones pesos dakong bago para sa syudad. Sugyot nila public-private partnership aron way gastuon ang syudad. Ang maganita na ato na lang ibutang ngadto sa mga una nga ginahanglan labi sama sa ospital. Atong gamiton ang atong utangon para sa mga pasilidad nga ginahanglan sa Dakbayan. Sa diha sa Mua, sa Ace Fortuna, ang baha diha gikan pa na sa una hangtod karon. Wa joy ka usaban. So magunsa man ta kung nindot kay tag government center, then ang banilad maglangoy lang gyapon mi sa baha. Gihimakak sa grupo nga may nagpaluyo o misuporta kanila. Sa advokasya, plano nila nga mohimo og information drive sa kabarangayan ug signature campaign. Gusto lang mong tami ba mahigmata ang Mandawi City Government ba? Kung unsay effect sa 3 billion loan after pila ka years. Number 1, tax allotment. Kisay magbayad? Kaming mga taxpayers, kaming mga Mandawihanon ang mag-suffer ana. Kay ngano i-allocate na sa palitunon sa amo ang mga services na gipangkuha. Sa miaging simana gihimo ang groundbreaking sa bag-ong City Government Center sa CICC grounds. Didto gikatakdang mabalhin o mahiusa ang tanang city government offices. Niadtong Lunes usab napasar sa second reading sa konseho sa syudad ang pagpa-ratify sa loan agreement tali sa Dakbayan ug sa bangko para sa maong pondo. Tulo ka konsehal ang nakakwestiyon sa pamaagi sa pagloan. Apan si City Treasurer Rigal Oliva mipasabot sa posisyon sa Dakbayan nganong manghuam og pondo. Duna sab kunoy kapasidad ang syudad nga mobayad niini sa 15 ka tuig nga period. This is very little for such a big project. For such an iconic structure in Mandawi City, 3 billion pesos would have been so small a budget. Mingon sila nga, maabot man tag 4 billion ang ato ang gasto. But stretch it to 15 years, what is 4 billion? Kabahin sa pagpadangat sa basic services. We were debt-free. In other words, Mandawi can very well do this. No? If you also bring up the inyong i-question ang bati ang hospital services, bati ang educational services of Mandawi. No. Even with the 3 billion budget, we can still address. Lan sa statement karong hapon ni Carla Cortez, ang Public Information Officer sa Mandawi, gipadayag niini nga kirespeto sab nila ang pamahayag ni atong bag-ong naumol nga grupo lan. Apan gipadayag niini nga importante kayo nga mabalhin og mapangitaan og hiniusa nga building ang tanang 19 ka locations sa mga city government offices lan. Pamaagi sab aron mapalambo ang serbisyo sa City Hall ngadto sa katawhan lan. Okay, salamat Nico Sereno.